The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Luke 11:28, but he said, Yea, rather blessed are they that hear the word of God and keep it. 2 Corinthians 3:5-4. We have such trust through Christ toward God, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. 2 Timothy 4:17-18. The Lord stood with me and strengthened me, so that the message might be preached fully through me, and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of the lion, and the Lord will deliver me from every evil work, and preserve me for his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Psalm 121:2-3. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. John 6:53, 54, and 56. Then Jesus said to them, Most assuredly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day. He who eats my flesh and drinks my blood abides in me, and I in him. Psalm 119:11 and 16. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you. I will delight myself in your statutes. I will not forget your word. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong standard operating procedure, atong naandan nga routine, atong limpyuhan ang atong tag sa kakalag sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Let us use now the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. Nga nagayon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan ka ni mo higala nga wala pa'y kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31 kada. O gani diya sa Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3 o John 3:7. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Ining tungura, magampot sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imong
padangat ka na mo nga mao mong pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala ka namo nining dapita og buhi pa kami nining among lawas, ang skill pa among panlihok ug naapa kami kalantip sa among pang huna-huna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesya ug sa imong grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa panang imong plano nagapadayon pa man sa paglihok sa among tagsa ka kinabuhi. Mo hinungdan nga kami imong gidala dinhi. Salamat nining tanang grasya. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga higala, mga suki, mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers. We welcome you once again. Gabi-abi kamong tanan. Okay, niya pa kita magadupot sa atong tunanan, giuluhan nato og living the dynamic life in the devil's world. Okay. Karon magapadayon kita sa atong pagtuon bahin sa mga punto sa doktrina nga may kalabutan sa atong main thrust nining atong YouTube ministry, which is to spread the gospel, the good news to unbelievers. Apan karon atong duputan ang mga punto sa doktrina bahin sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Itawag nato og post-salvation spiritual life. So ang espirituhano ng pagkinabuhi nato atong tutukan dinhi kay ato namang hisgutan ang bahin sa mga paagi unsaon sa tao mahibalik ngadto sa Dios ang iyang kahimtang nga nahimula gumikan sa nabuhat sa unang ginikanan nga si Adan ug ang babae. Misupil man sila sa Dios, busag iigihan sila gikas paraiso. Ana formula nga mitungha nga ang salang panulundo ni Adan dugangan pas kinaiyang makasasala, ang resulta patay spiritual ang tao. So mao kana ang atong hisgutan. Karon kay midawat ka naman sa kaluwasan pinagis pag kadungog ni mas mayang balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas ug imo ka nang gituuhan, imong gidawat ka na nga si Ginoong Kristo namatay tungod sa imo ug akong mga sala. Nagpakamatay siya aron sa pagtubos kanato, pagbayad sa atong utang sa sala. Kaya wa kita ikamayad. Si Ginoong Hesukristo mao'y puli sa atong dapit. O sa niyadtong higayuna nga imong gidawat siya nga imong manluluwas din, nahimo ka nga magtotoo, nahimo ka nga luwas, o ikaw hiusan kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. O ikaw luwas na. Okay? So, dungan niya na, misud ka na sa protokol nga plano sa Dios o karon kay luwas ka naman mao ni atong tutukan karon ang doctrine of phase 2 o post-salvation spiritual life nga diin mao kini gyud ang atong duputan bahin sa pagkinabuhi sa kinabuhing mabulokon dynamic life ni ining dapit nga gidumala sa nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas kanhi Lucifer. Siya may nagdumala niini o kita mismo niya sa iyang teritoryo ug mao nga atong gisgutan kining mga punto bahin sa pagkinabuhi sa kinabuhing mabulokon, kulbahinam, bisan pa taliwa nining dapit nga may gahom ni Satanas. Okay? So mao ni atong tutukan karon after salvation unsa man. Mao ni dakong pangutana.
after salvation. What? After a person believes in the Lord Jesus Christ, he is mandated in 2 Peter 3:18 ato ning kanunay yung pahinumdum kanimo. 2 Peter 3:18 nagaingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon man sa pag-grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Pinaagi ni atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw. Og sa di pagkita mo tuki bahin niya na ayaw kalimot. Ako po ni sublion na po. I have said this before and I will say it again. That the main thrust of this ministry na to is to spread the good news of salvation to the world. Sa tibuok kalibutan, ang buti pasabot, ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao mo ay tumong niini na maayong balita sa kaluwasan. Okay? Kini nga maayong balita sa kaluwasan kanang andam kini sa Dios sa human gyud malaglag ang atong unang ginikanan. Kay gisaaran man sila og manluluwas. Ug karon mimugna ang Dios niining maong plano pinagi sa maayong balita sa kaluwasan. Plano sa kaluwasan. Sumo kini atong duputan sa pagtuon. Ug mao nga kini atong ministry ang gibarugan gyud niini o the other trusts niini mao nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Balik-balik ingnon ta. Repetitious. Kay ang labing tinuod, repetition is the best teacher. So, adunong mudawat ka ba niya na? Muna itong baruganan. Repetition is the best teacher. Sigag may pata, sa elementarya pata nag-uskwila. Inumdong ka ba nga itong mga maestra, itong mga maestro, balik-balik ang ilang pagtudlo. Unsa may tumong niya ito, aron di na makalimtan. Mao ginay main kanang intention. Aron di na makalimtan. Dili kay aron mahinumduman. No. That's not the right answer. Balik-balik, aron di na makalimtan. Dili kay aron mahinumduman. Sabot? So mo niya itong kanang paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Balik-balik. Bisan na ito na gituki, ato na pong balikon. Ang tun nga di na yun na mo makalimtan. So, mao kini, inculcation method kining ato. Unya, of course, ang method gyud sa atong pagtuon sa pulong sa Dios mao nga gitawag og ICE method, isagogical, categorical, o exegetical. Unsay buta sabot? Ato lang yung gi-initial na to og ICE. I-C-E. ICE. Mura bag yellow. ICE method. Isagogical. Unsay buta sabot sa isagogical? Mao ni yung pasabot. Paminaw. Nagtuon ta sa pulong sa Dios. Pinasikad sa kasaysayan. Sa historical, mo nag-iingon og historical nga ang kasaysayan niadtong panahon sa pagsuwat sa usa ka kapitulo o bersikulo sa Biblia. Okay? Kung magtuon ta og kapitulo, bersikulo niya sa Biblia, atong basihan ang historical background. Mao na ang gitawag nato og isagogical. Kaya ang original yung Grigong pulong is isagogics. Okay? Actually, isagogics is already an English form. Isagogical, that's the adjective, may tungod ni ining pagtuon
pinasikad sa kasaysayan. Yan ang pagsuwat niya ng maong kapitulo o bersikulo. Kasabot ka? Okay. Sundan ni. Sunod nga litra C. Categorical. Ano sa maning categorical? Pagtuon pulong sa Dios pinagi sa nagkalenlain nga mga matang sa tunanan. Categories. By categories ba? May kategorya sa bahin sa kaluwasan, kategorya bahin sa kanang faith rest drill, na ay bahin sa rebound technique. Now, imo ning katunan as we go along, labi na kaninyong mga bag-o pa, o kaninyong daan, nasayo na muni ini. Murag, piyungan lang ninyo ni Ken, sil-sil na magida sa inyong limpatakan, sa inyong kalag. So muna, ang litra nga C is categorical. We study God's Word by categories. Okay? Ang E, letra nga E, is exegesis. Exegetical, mo adjective. Exegetical in the sense nga, nagtuon tas pulong sa Diyos, pinaagi or pinasikad sa orihinal nga mga pulong nga gigamit niya ng pagsuwat niya ng maong mga pulong. Kapitulo o versikulo. So sabta ka na, exegesis ang orihinal nga mga pulong nga gigamit. Now, sa daang pagisaan, Old Testament, unsa may orihinal nga mga pulong gigamit sa pagsuwat sa Biblia. Unsa man. Sa Old Testament, ang original nga mga ang lingwahe nga ilang gigamit mao nga Hebrewanon, Hebrews, or kanang gigamit ni Ginoong Jesucristo nga pinulungan nga canon o I mean kaning original gyud nga mga sinultihan niya. Okay? So, Hebrews, okay? Let's concentrate on that. Hebrewanon ang gigamit nga pinulungan. O, mo ka nang pasabot sa exegetical. Exegesis. Original nga mga pulong gigamit niya itong pagsuwat sa kapitulo o versikulo sa Biblia. Okay? So, nasabtan ni mo ka na. So, mo kini ang atong paagis pagtuon sa pulong sa Diyos. We study God's Word on a daily basis. Adlaw-adlaw. Dili mahimog magtuon ka sa pulong sa Diyos kon kanang na ay sinimana, binuan, tinuig, o sa panahon nga ganahan ka. No. It should always be on a daily basis. Okay? Daily basis man po na nga itong pag-atubang mga suliran. Basta, mo nang kanang manduan kita sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw usab nga paagi. Kay, for all you know, na mga suliran nga maabot nimo, wa kay magamit. So, mahutdan ka. Mo nagingon nga, you run out of gas. That's a figure of speech. So, mo na, gikinahanglan on a daily basis kini atong pagtuon sa pulong sa Diyos. But first of all, ang bag-ong na tao nga magtotoo, newly born again, is made to understand nga kining musunod nga mga butang have actually happened in that very instant sa iya yung pagtuo when he put his faith in the Lord Jesus Christ. Mao kini ang nagpangitabo gyud niya. Sa pagtuo niya ni Ginoong Kristo, mao kini nahitabo. Siya gisuluban sa kinabuhing dayon. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Eternal life. Unsa pa? Ikaduha, ikaw gisuluban ikaw. Now, I'm addressing this to you kung ikaw ang hingtungdan nga magtotoo, bag-ong na tao pag-usap. Gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Diyos. God's perfect righteousness. Gisuloob diyan nimo.
Nga kung tanawon ka sa Diyos nga amahan, dili na kahinukman. Kon dili na matarong ka na. Kaya gisuluban ka mas pagkamatarong sa Diyos. Unsay ikatulo, ikaw gipasaylo na o na kanang tangtang na ang sala nga dili mo pasaylo. You were forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Mo kanto ang ikatulo. Ikaupat, ang imong ngan gisuwat na didto sa libro sa kinabuhi sa karniro. Your name is written in the Lamb's book of eternal life, never to be blotted out. Di na mapa ang tod na kanas kang turan. That is an indication that you are now qualified to live with God forever in heaven. Ikalima, immediately ikaw nahimong sakop sa harianong panimalay sa Diyos. Immediately you became a member of the royal family of God. Ikaw nung musugod ka na sa kinabuhi nga may kahulugan, may kanang sa bani pag binisaya, you start to live a life of purpose, meaning, and with definition. Gawas pa, ikaw na himo nga may puruhan nga pagkamananaog sa kinabuhi. You became a potential winner in life and in the life hereafter. Dito na si eternidad. Unsay, ikawalo. Ikawalo, you became a recipient of the spiritual gift nga gihatag kini. Kinsay naghatag? Ang Diyos Espiritu Santo. It's God, the Holy Spirit, who gave you that spiritual gift. Spiritual gift like pastor, teacher, or evangelist, or administrator, or a missionary, o guban pa. So, ikaw, giyatagan niya ng maong spirituhanong gasa. Huwag imong madiskubrihan ka na as you go along sa imong spiritual growth. Sabot? Okay. Ikasiya, nahimo ka nga recipient sa pila ka mga butang, kanang kapatan ka mga butang, 40 things, gisangkap kini sa Dios. Niadtog yung pagtuo ni mo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Diya. Gawas pa, ikanapo, ikaw nahimo ng santos. You became a saint. You are called now saint. No dili ni ato naras pulhon sa Dios. Wato magamagama ni. Tingaling uban mo pahiyo mo katawan tingaling niya na nga ingnon ka nag santos. Kay kanang word nga santos common manguna sa relihiyon. Ay daghan man sila mga santos. Apan sa pulong sa Dios mo itong gibasihan, you are now called a saint. You are now called a believer. Ikaw magtotoo na, Kristohano na. Ikaw nahimo ng lungsuranon sa langit. You became a citizen of heaven. Nanas Pilipos 3:20. Nahimo ka ng sakop sa gitawag o tinawag na, called out once. Actually, ang original gini called out once, ecclesia. Grigong pulong ka na. Ecclesia. A-K-K-L-E-S-I-A. Ecclesia. Nga diin, mao gina original nga Grigong pulong sa iglesia. Ila namang gi-transliterate ka na Binisaya o Tinagalog o Filipino term nga iglesia. General term na sa Filipino. Iglesia. Simbahan. So, nahimo kang sakop ni ining simbahan di called out once tinawag. Ika-14, nahimo ka ng hingpit diyan ni Kristo. But pasabot, you became completely secure. Dili kay hingpit na gyud kanaw, cannot be. Hangtod ka na nga,
atuan na ka sa eternal state. Diya ka na mahingpit, ultimate imong tumong gyud ingon nga Kristohanon. So, ang ika-14, you became complete in Christ, completely secure. Now, ika-15, ikaw silyuhan sa Espiritu Santo. Gitimrihan ka na sa Espiritu Santo ka na nagpasabot. That's an indication that you are now a personal, private property of God. Iyaha ka na sa Diyos. See? Kita ni mo? Wa na makatangtang, wa na makabawi, wa na makabakwi, wa na. Diha ka ni mo. No one can pluck you out from the hand of God. Now, of course, niya po'y mga butang nga ang matag magtutuo, mag-anticipate, nagapaabot. Samtang niya pa siya din sa phase 2 life. Atong gitawag gining phase 2 life. Phase 2 of God's plan sa imong kinabuhi. Kaya mo kini ang imong paabuton, imong i-anticipate. No more condemnation. Wala. Di ka na hinukman. Romans 8:1. Of course, no more condemnation. Din sa phase 1, phase 2, and phase 3. Anya, gawas pa, when your life is over, then you come face to face with the Lord. Absent from the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Mo na na phase 3. Numdong ka nitong phase 1, phase 2, phase 3. Okay. Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Okay? So, kini-review gyapon paglabas gyapon sa itong panunduman. Unya, ikatulo, wala na kasakit dito, wala na kaguol dito, wala na luha dito, wala na pag-antos dito, wala na gani kamatayon dito, because the old things are passed away. Revelation 21:4. You see? I hope nagsunod kanini o pong gisuwat ka ng mga bersikulo nga paligon ini, paluyo ini. So kini atong isgutan, things that every believer anticipates. Samtang niya pa siya phase 2 life. Ikaw upat. Nag-anticipate ka, nagapaabot ka, look forward ka sa imong bagong puloy-anan didto sa langit. A new home in heaven. Dili lang gani kay home ng ordinaryo, no? It's a mansion. Unsa ka dako, unsa ka lapad, unsa ka dili na kanang hulagway sa tawhanong kanang pagsabot, dili na. It's a new home in heaven. John 14:1-6. Anto na sa phase 3. Right? Unya, ikalima, you anticipate an eternal inheritance. Tuwa kay panulundon dito. Andam, taganan na sa Dios dito pas kaniya tungo pang tanan. Kaya nahibaw naman siya sa pinagisayang pagka-omnisyente, pagkasayod sa tanan, nga ikaw mo dawat sa kaluwasan. So, gandam dayo na yung eternal inheritance para nimo. Kanang naana sa 1 Peter 1:4-8. So mo na dito sa phase 3 na. Ikaw nga magtutuo karon knows you have a better recognition of eternal life. John 20:31. So, phase 1 and phase 2 ka na. Yan ang number 7. You are waiting, you are anticipating and waiting for resurrection body. Lawas nga binanhaw. John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1-2, Philippians 3:21, sa phase 2 pa ni. Okay? O dagan pa nga mga passages. Okay? So,
ang mando sa Dios sa matag magtotoo atong mabasa diha sa Colosas 2:6 nga nagaingon sa English, as ye have therefore received the Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. So, panaggawi, uban kaniya. Now, ang giya, inunta guide, ang giya sa matag magtotoo sa iyang bag-o nga espirituhanong kinabuhi, mao kining mosunod. Nga si Ginoong Hesukristo is the believer's best friend, a faithful friend. Ikaduha, nga si Ginoong Hesukristo mao ang dili kasagarang persona sa tibuok universo. He is the unique person in the entire universe. Mao kana naghisgot kini og hypostatic union ni Ginoong Hesukristo nga Dios siya at the same time tao. Okay? God and man at the same time. That is the hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Unsa ka unique niya. Ikatulo, si Ginoong Hesukristo maura ang bugtong matuod nga celebrity. The only genuine celebrity nga dili na kanang mawagtang dili na mawa. He will never die nor fade away. He is the only genuine celebrity. Just imagine, ikaw na hiusa na niya na, kaniya, the only genuine celebrity, you are now united with Him. Ikaw pat, si Ginoong Hesukristo, kanunay gid siyang nagunahuna bahin kanimo about you, believer. And He always wants what is best for you. Unsay angay gyud kanimo, unsay maayo alang kanimo. And then number 5, He considered you labihan sa pagkamayunong bililhon ka, that He sacrificed Himself for you. May sakripisyo siya alang kanimo. He became your substitute. While we were yet sinners, He died for you. And while He was hanging on the cross, He became your substitute. Og siya, nagunahuna ra gyud kanimo kay ikaw, unsa ka importante. You see, He considered you so important. Number 6, He created the universe and controls it now. Remember that principle. Christ controls history. And number 7, wala niining universo, walay mahitabo niining universo hangtod nga kinitugutan ni Ginoong Jesucristong mahitabo. Sabot? Nothing in the universe happens unless the Lord Jesus Christ lets it happen. Ikawalo, si Ginoong Jesucristo anaagyo kanunay sa imong kanang tapad. He's always by your side. Number 9, nagahatag siya kanimo og kusog o gahom. He gives you His strength and power. Philippians 4:13 unsa isulti? I can do all things through Christ which strengtheneth me. Ikanapulo, He comforts you. Kanang alibyo kanimo. He comforts you. Number 11, wala si Jesucristo sinugdanan nor end. He has no beginning nor end. Mao na gitawag nato Alpha and Omega. Number 12, siya ang modelo sa pagkamapausanon. He is the model of humility. Number 13, He is every believer's hero. Bayani. Si Jesucristo bayani sa matag magtotoo. Og siya, ika-14, nagagamit sa maong doktrina, sa samang doktrina nga gihatag sa Dios kanimo. The Lord Jesus Christ used the same doctrine that God has given you. Sabi, hibaw ko man yan,
Number 15, He is the one who controls history. Moto akong giyon ni Padugay. Siya ay nagadumala, nagagunit sa kasaysayan sa kanang kalibutan ni universo, hindi lang sa kalibutan. Number 16, every believer is eternally in union with Christ. Eternally. Hangtod na naskang turan. Ang imong pagkadugtong o pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo. Now, ang matag magtotoo, paminaw na, matag magtotoo gimanduan sa Dios to walk with the Lord. Na ikaw managawi diha sa Ginoo. Walking with the Lord is like walking in life. You see? Unsa man. When you walk in life, you have to start somewhere. Unsa? So, ang unang lakang is the hardest. So, mawad ito ang ihatag ni mo nga kanang acronym inunta. Meaning Christ, the word Christ, can be spelled out like this. C, constancy. H, humility. R, resiliency. I, integrity. S, stability. T, tenacity. Now, sa may binisaya, meaning constancy. Well, sa imong pagkamakanunayon, sa pagtuon sa pulo sa Dios. H, humility, mapaubsanon. Resiliency, ang imong pagbangon. Kung matumba ka, bangon dayon. I, integrity, katarong. S, stability, kaligon sa pagbarog. T, tenacity, matubayon. You see? Unsa man gining constancy kung imog yung hubaron? It is your ability to be consistent sa imong pagkamakanunayon, malahutayon. Ang humility, ang pagkamapausanon, it comes from the consistent, persistent intake and metabolization of Bible truth, pinagi sa enabling power of God, the Holy Spirit. Humility. Maugmad lang ka na, pinagi sa imong pagkamalahutayon, makanunayon, pagtuon sa pulong sa Dios. Unya, resiliency, unsa man gini. It is the ability to bounce back. Dili ka mo react, dili ka mo kanang unsa may binseg react. Mo liskuhag. You don't react to people who fail you or hurt you and generally let you down in life. No, di ka mo react. Instead, mo gamit ka sa faith rest principle. Unsa man gyud mga inunta agenda sa faith rest? Well, Operation CTR. Na itong gihatagan kanang memory aid. CTR. C, claim a promise. Ang kuna ang saad sa Dios. T, think of what God can do to your problem. Una-una, unsay buhaton sa Dios sa imong suliran. Ug ang ikatulo, relax. You see? Relax because God is in control. Mao na faith rest agenda. Now, unsa man ang integrity, of course, it is your loyalty to the truth. Okay? Ang stability, unsa ni? Well, it is the consistency that comes in the life niining magtutuo nga hamtong na. A mature believer. Kini siya, ligo na gyud makabarog tungod kay anaa siya ay pagkamalahutayon, pagkamasigihon, pagkamakanunayon sa iyang pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulo sa Dios. And then, tenacity, the last letter. Tenacity means you hang in there. Manigingon sa mga Amerikano. You hang in there when things do not always go right. You have confidence in God, so you have courage toward man. Na kay ka isog kaligon. Now, kay kun manag-iya na ka, makaangkon ka na niya ng hingpit yun ni mong pagsalig
sa Dios kana mo'y hatag kanimo og pagka-constant, consistent, and stabilized. Now, ingon nga usa ka batang masuso, baby believer, mao man ni unang ang sa spiritual growth. As a baby believer, we should be aware nga dunay tulo ka ang sa espirituhan ng pagtubo. This is a review gyapon. Baby believer, adolescent believer, and mature believer. Now, unsa may ingnon ta kahimtang nimos kinabuhi, ingon nga magtotoo, mao ka na ang imong full-time Christian service ra ba? That is your full-time Christian service. Whatever station in life that you are in. Not necessarily working in the mission, dili. Or as a pastor or evangelist or what? No. Every believer should consider this. Nga mao ka na iyang full-time Christian service. O gani pa, ang mando sa Diyos nga, we should so live our life as unto Him, not as unto men. Colossians 3:23. Kay kita God, nang inabuhi man ta, nagkinabuhi ta one day at a time. Musta? One day at a time. Dependent only. Diya sa grasya sa Diyos. Kung may grasya sa Diyos, wala. Wag yun tayo mabuhat itong kagalingon. Wag yun tayo hinungdan. So a believer should so live his life as if it is his last. Kung yato ginang una-una itanom gid nato sa tong kalaga. Karong adlaw mo'y katapusan akong adlaw ni ining kalibutan na. You should so live that life. Ingon ana. God knows and sees us absolutely. Unsay atong giuna, unsay itong gibuhat sa kinabuhi. Lucas 12:2. Naibaw ba ang Diyos sa iyang pagka-omnisciente? So, tana ko nimo, can you afford to be a loser in God's sight? Okay? Kasar ba kita mo kanang agi ni kalibutan na? We only pass this world once. Basta? Diya sa 1 Corinthians 15:22, ang pulong sa Diyos nagadeklarar, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Na, patay ta sa unang Adan. Apan buhi na ta sa ikaduhang Adan nga si Ginoong Kristo. Kung dugang pagyud niya na, ang usa ka magtotoo, kinahanglang pahinumduman nga siya espirituhanon nga salesman, magbabaligya og produkto. Kung kana siya nga believer, spiritual salesman, carries a perfect product. Ngano man nga perfect product man, ngano mang hingpit mo yung produkto niya, ngano mang kanang perfect man, tungod kay ang produkto nga iyang gidala, kanang ang warranty niya na dayo na, ito sa eternal warranty. Ugawas pa niya na, way bayad. Kita nimo, it's free. Nga namang may bayad. Tungod kay diha na may ming bayad sa hingpit in full niya na, nga si Ginoong Kristo. Ugawas pa, kitang mga magtotoo, every believer, misyonero. Bawa ka mag-unsay misyonero, nakadala ni produkto ha, nga pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Utangan ra bata ng mga magtotoo. Kita mga magtotoo, utangan tas kalibutan sa mayong balita sa kaluwasan. We believers owe the world the gospel. Nanas Roma 14, ngadtos 16. Des Roma 10:14, nag-ingon, how can they, ang mga di magtotoo, how can they call on the one they have not believed in? So, unsa man nila pagtuo in the one whom they have not heard.
And how can they hear without someone preaching to them? And how can they preach unless they are sent? Na kini nga itong hisgutan na nas Roma 10:14 o 15. Kasi Pablo gani mismo nagaingon, kanang woe is me. So may binisag, woe is me. Pagkaluoy, inon lang nato. Pagkalaot, kanako, kundili ko magasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Woe is me if I preach not the gospel. Na sa 1 Corinthians 9:16. Gani, ang pulong sa Diyos nagaingon, oh, how beautiful are the feet of those who bring good news. Romans 10:15. Di ba ni katong pulong sa Diyos nagaingon, popular nga bersikulo, Roma 10:17, unsay gisulti. Ang pagtuo, mudangat, pinagi sa imong nadungog. Ang pagdungog sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Ato ni padayon ugma. Okay? Diniho na kita muhunong nining pagtuki bahin ini. Kung ato ni padayon ugma, magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa matamis nga higayon nga imong gigahin alang kanamos pagtuon sa imong balaang pulong ug sa among pagpakigambitay kanimo. Matamis gayod ang panahon nga kami tuon sa imong pulong kay mao man kini nga among kalig-on, kabaskog ug kalinaw unsa pang tanang positibong mga butang nga kikinahanglan sa tao anaa niining pagbuhat buluhaton nga pagtuon sa imong balaang pulong. Walay ikatandi ni hinis ka may nungdanon kabililhon. Dili na mo ikatandi sa unsang mga kahilayan, mga kalipay ning kalibutana. Kay kini mao ra gyud ang bugtong tinubdan sa matuod nga kalipay, kalig-on, kaisog, kabaskog sa among pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ang imong mga pulong. Kaya ang imong pulong ug ikaw, usara man. You and your word are the most immutable things in the whole universe. Salamat nining higayon na o sa among padayon sa pagtuon in our spiritual momentum aron kami makakabot gayud sa among ultimate goal, which is spiritual maturity nga mao ang dapit nga naa kami katakos sa pagkinabuhi. Dala kami pagbalik ugma dinhi o Dios ning among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.